Atong makita guys nga daghan na nagbu nga mga tao guys. Daghan na kinahanglan og isda kay ting ani naman. Mao ni nagpumasok ang mga tao ani guys. Nagpaabot sa mga mananagat. Aguban ani guys, nanghuli na kay init naman. Doon na pa yung nagpabilin. Doon ay nakita na to guys nga manubiray tuwa dito pikas bahin ni Dunggo guys, wa diri sa may suba. Wa po yung managbo dito guys. Kay laom magtabok-tabok pa di adto mo nang matapulan ang mga tao ani guys. Pero say daghan sila isda tong pikas bahin guys. A few moments later. Miabot ang doon na niabot guys nga mamalang rihay. Layo pa, di pa kay maklaro. Pag umangko din ni Bert guys. May laban. Isang kilo. Magyapon. Tanawa na, bagay nga pa. Small day. 1 pot. Nawadeg sa min di ay. Wade ka kog buli na gabi day? Kami may palit mi daag tambantoy. Kay simba ko guway buli na di ta kapanagat. Diya ka nang bilar-bilar ago. Ako din ako mamaon basta kuan na. Tung 10 oras na din ako mamaon, bahala mo diha labog adlaw di mo mangita. Hindi, nakasunod ko itong ko. Ako ay maintenance itong tubig ikas karandoy. Mato pa na guys. Napud si Bert. Ano ka? Pangutan day. Normal na. Kalit manggugag ba tindong. Basta mo kalit kag barog. Samot na og senior. Kanang senior god ini bakod diretso man na og skatri. Ang chat na kato kung 500 kanduway ko to. Bayad. Hindi na mabilong sa bag kanina ipen. Wala ko na lang pagi. Ako na. Dahil ano 4 day. 20 kampaw mo ka, 20 kampaw. Kana ko rin. Pula mi nasunuban. Ay, ipen ang nan. Ulit. Watro kawa ba?
Pagi gihapon oh. Kini? Sige. Murot gaw. Ang maaskin ng mga nihan. Kanara kay Mutino sa Sambuo. Napamon po daw, gusto ka? Size? Eh, Tres-tres? 4. Tres-quatro, sige. Asa man na? Sulupin na ni Ron. Ari, aw. Kan ko aman di. Kasi ang daan di turno ko na to. Atur kon. Aturang bye-bye ba to? Dagat adto to ah. Kay banlutag bunbon. Paana, paana. One port. Pila? Tres-quatro. Paano man eh? Pila. Karon ka magani ko? Oh, pero man ang tuwa, adi man ang tuwa, adi man tumay. Ako. Pila ba? Atin mo. Walang silipan. Atin mo ba? Saan Kwa, Ano, ipin na. pila kilo? Primero. 3, 4. 450, 450, o 425, 425. Ako ano lang pa ng tutay. Ako? Ito sa mo, nang ipin ang bukahan. 450 o 60 510. ay 510 ay Amo ara na. Oh, amo ara. Alikoy. Balik. 125. 10. Ha? Tapos this. Bila ka naman? Sila. Pila, Kanan. pila ka ni ko? Tutin. Ha? Tutin. Ha? Tutin ko no. Pila mo to? Uno 1/4 man to bro? Uy, uno 1/4 ra ka. Ano mo to? Agtuwas ba? Uno size. Dili ba katubag kinampaw? Oh, 187. gane. Awo kay. Awa. 125. Bilate. Okay. Kaya to 5 sudan. Kusilpon dia. Woman na. Ito deh. 5. Dali short. Kana bang pagbayad ba magbahin nas kwarta? Tumana man ang ilahang. Tuloy. Saan mo na isda? Ginagmay ra Bert. Ginagmay ra. Tulo, kakilo. Tulot. Isaka-saka di ay. Pagkadag baldehan.
Ay,